kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mahibulong tanong ano nga ang bulan o hayag man nga matud pa sa siyensya, wala may kahayag ang bulan nga gikan sa iyang kaugalingon. Di ba? Ngano ang bulan muhayag man sa kagabion nga matud pa sa siyensya, ang bulan wala may iyang kaugalingong kahayag. Okay, ang siyensya pod ang nagtubag. Matud pa, tungod sa kahayag sa adlaw, gipahulam sa kahayag ang bulan no, sa adlaw. Bori po sabot may reflect. Ang dadag sa adlaw, usasan, miabot o mi reflect ngadto sa bulan, mao nga dunay mga gabi magkaingon ta nga mihayag ang bulan tungod sa adlaw. Bori pasabot kung wala gipahulam ang bulan sa kahayag sa adlaw o wala mo reflect ang kahayag sa adlaw ngadto sa bulan, wala gyud mahimong kahayag ang bulan. O dili gayud mo lamdag ang bulan. Ngano nga mao man ni atong intro karon sa atong laing segment no sa bag-ong nasugdan nga tulumanon lamdag sa kahitasan. Tungod kay diha sa atong mga suliran no nga giatubang no sa atong panginabuhi. Nanginahanglan man gyud ta og lamdag o kakayag ni ining tanan. O wa may laing tuburan sa kahayag o lamdag, mao lamang ang Dios. Kay kanang adlaw gani, kanang adlaw di mang puna siya maingon ana kung wala ang Dios nga nagbuhat kaniya. Ni sa laktod, tanan ang tuburan, mao gyud ang Dios. Siya ang gigikanan sa kahayag o sa lamdag. Ug unya ang maong lamdag atong mahibaw-an pinaagi sa mga propeta. Mud pasabot masayra na to ang mensahe sa Dios pinaagi sa mga propeta no matud pa sa atong gisgutan po ni kagahapon no kagabi
nga ang Dios nihinabi sa tao o nakikistorya sa tao pinaagis mga propeta. Mao nga di na kinahanglan panaugo na to ang Dios kay mo man na iyang pamaagi nga nakikistorya siya sa uban o kanato pinaagis mga propeta no sa daang kasabutan. Apan sa bag-ong kasabutan pinaagi na sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Jesucristo, ang atong manluluwas, no? Hebro kanon 1:1 ngadto sa 2. Mao nga ang maong lamdag o kahayag dala sa atong Ginoong Jesucristo. Ug unya sa istorya nga dili man pud siya magdugay no sa iyang presensya nga personal dinhi sa yuta. Mamatay siya sa ikatuka adlaw, mabanhaw ug mobalik ra pud siya didto sa sigikan, no? Mao nga iyang gihuna-huna no sa atong Ginoo kinsa man ang himuon niyang mulamdag samtang atuan na siya balik sa langit. Mao nga nagpili siya sa iyang mga tinun-an nga mao po'y iyang gihimong sama niya o extension. Nga mao kanang maglalamdag. No? Juan 20:19 at 23. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. No? Iyang giingnan ng iyang mga tinun-an nga nahimong mga apostol. Mao nga nahimong mga mensahero o manglalamdag usab ang mga apostol. O gunya, dili man pod sila mag-ingon nga magdugay pod og ayo. O niya, kinsa man po'y mo palamdag sa uban pang mga henerasyon. Mao na nga gamando ang Ginoo ngadto kanila nga magpili pod mo og inyong mga sumusunod. Pinagis pagpandong kanila sa inyong mga kamot. O na gitawag na itong ordination. O mo na itong mga kaobispuhan. Kay kung ang ilang katungdanan mabakante, nasa buhat 1:20, kinahanglan doon na may mupuli. Mao na nga maayog yung kayo ang Diyos. Nga dili gitabiyaan dinhi sa yuta nga walay sama niya, no? Maglalamdag. Kapan ang problema kay kining lamdag po niya, dili man nato himuon kung lamdag. Lahi man ang himuon atong lamdag sa atong kinabuhi. Kana ramang tawhanon nga lamdag. Niya naaraba diya sa atong Sagrada Eskriptura nga dili ra bagyod parihas ang hunahuna, kaalam sa tao ug ang kaalam sa Dios. Ug unya ang kaalam sa Dios ana ra magyud sa iyang institusyon. O manggani kung atong balikan tong Lucas 10:16 nga si Kristo mao ang maglalamdag. Kunya kung wala po siya, dili ta maproblema. Di na kinahanglang panaugon pa nato si Kristo kay giklaro man niya sa Lucas 10:16 nga ang iyang mga tinun-an maglalamdag usab. Nga naman kay diya sa San Lucas 10:16 to ang naminaw ninyo akong simbahan. Samarang naminaw kanako. Ang wala minaw ninyo wasob minaw kanako. Ug unya sa San Mateo Kapitulo 18 versikulo 17, ang maong simbahan, ang mga kadagkuan nga gitawag nato kay nagmagisterium, simbahan nga nagapanudlo, mao'y nahimong final arbiter dinhi sa yuta. But pasabot ang iyang simbahan o magisterium, by the way, sa manang magisterium. Kanang magisterium gikan na sa pulong Latin nga magister, so manang magister, teacher o guro o maestro. Muna magister. Muna mayong gitag magisterium gikan na sa pulong Latin magister, but pasabot maestro o guro o teacher. Niya kung moingon ta magisterium, but pasabot hugpong o grupo sa mga magtutudlo. Ug mao na ang mga apostoles. Hugpong sa mga magtutudlo.
o the teaching church. Muna gibase ng pulong magisterium. Muna ang mga apostoles nga mga maglalamdag, sila ang unang magisterium. Buot pasabot sila ang unang hugpong sa final arbiter o Supreme Court. O bitaw nga sa lain po nato mga tulumanon din sa istasyon nato yung gihingusgan nga kung mutuo ta sa desisyon sa tawhanon nga Supreme Court, mas tuhuan na to ang Supreme Court sa simbahan sa gitukod ni Kristo nga iglesia. Yan naman kay diris Biblia, klaro man yun nga when it comes to precepts o panghuna-huna sa Dios, ang iyang gihimong Supreme Court o final arbiter diri sa yuta mao ang iyang the teaching church o ang magisterium. Hugpong sa mga magtutudlo mao nga una mao ang mga apostol. Asa mabasa? Mateo 18:17. Unsa kuno yung mga bingkel, mga kasamo, kung unsa pa diha, kinahanglan muadto sa kinsiadtuan. Kung dili pa gyud muadto dito o maminaw, iadto siya sa simbahan o iglesia. Kadtong dili maminaw sa iglesia o simbahan, isipon nga kubradors buhis o but pasabot makasasala kay kanang kubradors buhis nila niadto makasasala man. Kay wala man mag-practice sa husto nga pangulikta o buwis. Mao na nga kinang kubradors buwis niadto, mao na gihimo nilang terminologies mga makasasala. Mao nga kung atong hinuktukan ang Mateo 18:17 nga ang simbahan, Supreme Court o final arbiter diri sa yuta, mao na nga kinahanglan manalinghog o himuon yun natong maglalamdag ang simbahan. Buot pasabot nga kung ang kahayag sa adlaw o sa sun mo reflect nga to sa moon, mausab diya sa atong pagtuo kung mangita ta sa lamdag sa Dios. Ang lamdag sa Dios ni reflect una diha sa iyang simbahan. Kay mao may nahimong final arbiter diri sa yuta. Mao manggani si San Pablo nag-ingon, ako po ning gisgutan kagabi, no? Sa unang Timoteo Kapitulo 3:15 nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao nga ang simbahan gayud mao ang maglalamdag diri sa yuta. Mao na. Pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, kliber pugayo. Ang yawa nangita pug paagi nga ang simbahan nga maglalamdag dili maoy himuong maglalamdag sa mga tao. But pasabot nangitag paagi ang yawa nga ang mga tao dili maminaw sa simbahan. Kay kahibalo man siya nga ang simbahan mao ang tinuod nga maglalamdag diri sa yuta, nga ang iyang mga kahibalo, iyang mga pagtulunan kana gipaluyuhan sa Dios. Kay ngano ba? Kay mao guni ang gigiyahan sa Espiritu Santo, no? Ang Espiritu Santo na padala sa Pentecostes, no? Niadto pa. Unang siglo pa. Una nga kasaligan ang simbahan when it comes to faith and morals. Manudlo tungod kay ang gagiya niya Espiritu Santo. Wala liman ka nga mogtugi pangayo ni Kristo sa amahan nga ipadala ang laing manlalaban ng Espiritu sa kamatuoran nga mo'y mutultol o mugiya sa iyang simbahan aron dili masayop sa pagpanudlo. Mao na nga dili gyud masayop sa pagpanudlo ang maong simbahan, pero ang yawa mangita pod og paagi. Kung saon niya nga ang mga tao dili musalig sa iyang simbahan para nga dili maluwas ang mga tao kay dili man mutuo sa simbahan. Na karon sa unsang paagi ang yawa naglimbong kanato. So dagkadaiya nga paagi. Ug usan niini mangita gid siya paagi nga iyang biklon, iyang paludhon kung mahimo ka ng pari o obispo bisan pagali Santo Papa. Nainomdom mo na diha sa San Lucas giingnan si Pedro ni Kristo, no? Malimot lang tas tudling, pero nabasa man ni nato bisag kamo kung mubasa mo. Nahinomdom mo nga si Pedro, si Simon Pedro giingnan sa atong Ginoo, Simon pagbantay. Kay si Satanas gitugutan kaninyong tanan sa panglimbong o paglingla kaninyo. Pagbantay gyud. Kung mahibalik na ikaw kanako, panglig-una usab ang imong mga igsuon. Nabot pasabot,
Mo tong si Pedro, di ba, nawala to. Nahagbong po siya, niagi man tong kalukapa. Nabugnaw man to. Itong pagkadakop sa Ginoo, namatay, nangabugnaw biya sila tanan ato. Mga tinunan. Nga gilimod pa ni Pedro si Kristo. O ikaw, di ba kauban mo? Sige ngon ni Pedro, dili nang lipas, gilimod niyang atong Ginoo. So natagak. Moto ang buot pasabot sa Ginoo sa iyang giingon ni Pedro daan nga pagbantay kay Satanas gitugutan kaninyo sa pagpanintal, pagpukan kaninyo. Munang nagampo ako kanimo aron dili gyud tibuok o totally mawala ang imong pagtuo ug mahibalik na ikaw panglig-una asab ang imong mga igsuon. So katong gisangon ni Kristo ngadto niya nga mopakaon, mopalig-on sa uban ngadto sa pagkakristohanon nasa San Juan 21:15 ngadto 17. Ang sukad ato nahimo na pudto ni Pedro. Nabalik man pudto si Pedro gyud. Nalig-on katong pagkabanhaw sa Ginoo, nibalik man gyud ang kalig-on sa mga tinun-an. O nagali nga nangamartir ganito sila sa ilang pagtuo. So, mauna, no, ang kini amoy atong mensahe karon kay history repeats itself. Okay, kitang mga Katoliko, di ba, usas sa hinungdan nganong dili ta mosalig sa mga moral teaching sa atong simbahan, kay himuon na tong argumento, himuon na tong basihan ang atong kabugnaw sa atong tinuhuang Katoliko nganuman. Kay gumikan sa atong mga nakita pod nga dili maayo diha sulod simbahan, pananglit doon ay pari nga dili maayo og gawi. O munay makapabugnaw nato mo nang dili ta dasig, dili ta sibot mutuman sa mga moral teaching sa simbahan. Timan-an biya nato. Nga pamaagi biya na nitaning, no? Nga mabugnaw ta sa atong pagtuo mo nang dili na taganahan, no? Dili na himuon natong praktikal ang mga pagtulunan sa simbahan, nga mao man ni ang lamdag, mao man ni ang kahayag. Kaya nag-ingon gud si San Pablo sa unang Timoteo 3:15 nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa ang iyang mga pagtulunan diha kamatuoran ug mao na ang maglalamdag nato. Pero moabot na gali sa point nga murag ganuyon ta nga murag di ta mosalig, di ta mutuo ang mga pagtulunan sa simbahan, but pasabot na igo na ta sa kuan kanang pamaagi siyawa ngano man. Kay mo man ay gusto siyawa nga di na ta maminaw simbahan. Kay kibalo man siya kung maminaw ta simbahan, maluwas, malangit man ta. O magiyahan man ta, mo man ay trabaho siyawa nga iyatang wala-walaon. Parang di ta mo mutuo sa simbahan sa laktod aron maparehas pud ta niya nga rebelde sa Dios. Di ba? Mga tinahod nga ting paminaw bantay ta, no? Kay ang yawa gamito niya kung mahimo ang yung messenger of God. Kanang magtutudlo sama sa pari o obispo. Di ba kung dunay mga pari dili biya tanan ha? Pero ako ning isulti ninyo kay naa man gyud pod, no? Na mga pari nga murag maglibog ta silang mga kinaiya. Kay usa kay kini diha man. Diha man mga tawhanon nila nga kinaiya, diha mo nay gamiton siyawa. So pagpabugnaw natong mga Katoliko nga kita dili madasig sa mga pagsunod sa mga pagtulon-ang Katoliko. Muna nga ang lamdag o kahayag karon sa atong tulumanon, dili ta pa linglaw, dili ta patuntos yawa. Kuwao na to tong pagtulunan mo, to atong subayon. Dili lang na to i-apil ng buhat sa pari nga naigo siyawa. Wala naman po na sa Biblia, nasa Mateo 23:1 nga to sa 5. 1:3 nga katong otoridad gani sa daang kasabutan ang mga magtutudlo sa balaod, sundon kuno ilang otoridad but pasabot sa ilang mga pagtulunan ni adto. Apan dili lang kuno sundogon, dili lang awaton ng ilang mga buhat nga wala magsunod sa ilang mga gipanudlo. Mao raw sab na sa atong panahon karon. Dili ta papilde, dili ta pa sana pauwat siyawa oy nga tungod lang sa gibuhat sa pari o tungod lang sa o apil bakag organization o nya inyong leader diha dili maayo, mabugnaw ka nya dili na lang kaganahan din mo sunod ang mga pagtulunan sa atong simbahan na igo ka siyawa ana. Di na magaganahan mo simba, di na ka mutambong sa kumbira nga kanuna yung gipanawagan sa Ginoo kanang Eucharistia o Santos nga Misa, the breaking of the bread o communion nga diha ra ba nato makaon ang lawas og mainom ang dugo sa atong Ginoong Kristo sa bayhon sa panog bino nga katong yang nag-ingon sa mga tinun-an, buhatan ninyo kini alang sa paghandom ganako.
Mo na usa sa mga dagko kayong hinungdan ngano nga kitang mga Katoliko muratag nawad agana ba sa pagsubay sa atong mga pagtulon ang Katoliko labi na kanang mga moral teachings tungod kay murag nitugot ba ta nga matabunan ana mga negatives bisan ako diya sa social media kanang ubang mga kritiko na to nga mga dili Katoliko ila man ang gamito ng mga negative sulod simbahan samaan ng mga abuso sa pari abuso sa Inquisition ug unsa pa ng mga dili maayo o sa Dark Ages for example kanang dili mga maayo nga nahitabo sulod simbahan mo na gamito nilang argumento pagpabugnaw natong mga Katoliko ug mubiya ta ug moapil ta ngadto sa ilang tinuhuan nama dito nasamot na saag na noon ta kay napunta naman to sa mga tinuhuan hinoon nga tukod lag tao. Di ba? Gumikan lang ang pagpabugnaw nila nato sa tinuod nga simbahan. Ang lamdag mao ni. Kining Katoliko mao gyud ang tinuod nga simbahan o katilingban nga gitukod ni Kristo. Mura lang og murag kini lang gilubog lang sa demonyo. Gani bisan pa panahon nila ni Pedro ni Kristo gyud tung naa gyud sila dire. Nakita naman na kay ang yawa mosulod mapus binuhatan sa mga tinun-an. Sample, doon na ganito higayon nga si Pedro natawag sa Ginoo og yawa. Di nga pahawa Satanas. O manggali ni gamiton sa mga dili pod Katoliko nga mingon silang natanawan na si Pedro gituhuan niya unang Santo Papa nagitawag gali siya Satanas ni Kristo. Actually dili man gyud Satanas si Pedro. Nalitok to ni Kristo pagpahimug at nga kadtong nalitok pod nga dili mao nga gilitok ni Pedro nga dili gito mao iya to sa kangit-ngit to iya siyawa. Okay, dili man gud pusta nang higayon nga kining mensahero sa Dios dili na lang gyud masayop, no? Naay mga masayop po sila personally. So mabitaw ang ingon ng Ginoo pagbantay mo. Sumuna nga ang yawa gamito ng mga weaknesses nato sulod simbahan labi na gyud sa mga pari nato mga obispo sila gamito na usay demonyo pagpabugnaw natong mga Katoliko ug Kristiyano nga dili na ta mo maminaw di na ta mo sunod sa mga moral teaching sa atong simbahan ug sa ingon ni ana ang demonyo magkatawa na dayon lampos ko nabugnaw to mga tawhan na di na tumutuo so di na to sila maparehas na mi kuan rebuilde. So mao na no ang hinungdan. Og ang atong solusyon ani mao ra gyud nga mo focus gyud ta sa Ginoo, mo focus ta sa panudlo siyang simbahan. Og mao gyud atong sundon. Di ta magpadalaan ng mga dili maayo nga example nga nakita nato. Mapari man o dili. Pero timan-an biya nato no kay usahay malahap nato ang simbahang Katoliko ba. Kay sumala sa kasaysayan daghan biya pong mga pari nato obispo nga nahimog yung kuan. Example, gani ugma pa dito na isgutan ako ni kagabi nga dunay kalihukan ng simbahan. Pizza size man sa tupa ugma sa katedral nagdapig atong obispo nga mo tambong katong makalugar kay dunay ituboy nga ilhon ugma damlag nga madeklara ingon nga santo si Father Paliola ba to no kaya sa punot kuno to siya na martir no dugay na to wa pa ta matao kay mga 16th century but mga diha di ko sigurado nilimot ko. So iproseso man na ituboy dayon iagi pa na no kung makalahos yun ma-beatify then future pag yun ma-canonize proseso no. So mao na nga dili puta no kay ang uban malahap ba nga ang tanan na lang yun natong mga pari himuon yung kanang kangit-ngit dili no. Kay sama sa mga apostoles dili tanan na himong Judas. Sumuna nga kung unsa may mga dili maayo sulod simbahan ato laning tabangan og ayo limpyo murabag kana bang lawas sa tao kay ang simbahan gud gipanag-ing na sa usa ka lawas sa tao kung dunay kanang lawas sa tao kung masamad mangita tagpaagi nga matambalan dili kay patyo na to then maghimo taglaing tao dili ayuhon ang simbahan tinuod nga nahugaw mo nang limpyuhan na to di ta maghimog laing simbahan kay kasara naman tukod si Kristo og simbahan.
Di ba? Moingon sila nga kining nagali tinuhuan lain, moingon sila nga kanang Katoliko mo gyud ang tinuod pero nawala ang pagkatinuod kay nahugaw man. Sipyat sila tinuod nga nahugaw mo nang limpyuhan. Dili kay maghimo tag lain. Oh, atong limpyuhan ning simbahang Katoliko. Kay gihugahugawan man nato. Nagbalingla man ta siyawa, ikaw karon Katoliko ka, hibalo man yung nga si Kristo mo yung nagtukod aning Katoliko. Yan nga nang magbinuang man ka. Kitang mga Katoliko nga magbuhat og daotan, kita nagtabang taghugaw-hugaw sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Di ba ang lawas sa to templo sa Dios? Kini atong simbahan, templo sa Dios. Mo nang di na to ni hugaw-hugawan. Magtabagay tag panglimpyo ni ini. Para nga katunguban nga napas gawas, madasig na to sa pag-apil diri. So mo na mga igala, no, mga tinahod nga tigpaminaw, nga mamalandong danyana, nga ang kakayag, no, ang lamdag nga gikan sa kahitasan naani sa atong simbahan, unya daghang kay mga pamaagi ang yawa, nga dili na ta manalinghog sa simbahan para nga maparihas ta niya, nga dili mutuo sa Dios. So mao na nga di ta palingla ana, mo focus ta ato gyung sundo ng mga pagtulunan sa simbahan, then kana atong mga pari atong iampo na sila nga makatuman gyud na sa ilang tahas nga mahimo gyud silang huwaran no example nga mga pari ug sa ingon ni ana daghan pud ang madasik kay nindot magid putong atong pari nga mga maayo gyud, no, kay ang example epektibo kayo na, no, sa pagpanudlo sa uban kana bang teaching by example. Kaysa kanagong manudlo ka nga ikaw dili ka example, dili kay ka effective ana, no. Una ko nga atong mga pari maayo gyud, no, maayo nga example, mas epektibo gyud sila. Mo nang atong iampo sila. Dili kay mo balhin ta maghimo tag laing pundok, mabahin-bahin ta na. Ningon si Pablo likayan ra ba nang panagbahin-bahin. Nasa Roma 16:17. Okay, wa naman tay igong panahon. Okay, sa gihapon kini ang inyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawak, no, sa technical side Danny Luod og Tax Ilumba. Okay, hantod og mapuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.